Sa unang panahon, adunay usa ka agta nga nagpuyo sa punuan sa mangga. Usa siya kabuutan ug matinabangon nga agta. Ang nakaapan lang kay usa siya ka lalaki, apan ang iyang kasing-kasing pang babayi. Ang iyang Pinoy-anan naadaplin sa agianan padung sa basyaw nga kausanan sa mga normal nga tawo sama ni Tonyo. Ala si Tunyo. Mapuha gining Tunyo oy. Ipakita ako niya sa. Dili dami pareho kalibutan ni Tunyo sa. Saon mo ko niyo oy. Tunyo. Ahay, kakapoy gid aning magkaw sa tubig eh. Bugat pa dugayo. Makimawa, atong kusog ani. Haluyo ning Tunyo eh. Ako ning sintabangan. Pero mangayo pa niyang halok. Ikan niya. Karon nga Tunyo. Ala, nanas Tunyo. Lah kagwapa. Ako din indulon. Hay gwapa. Aw, inday di eh. Ayo Tunyo ba? Hiligon sa anak. Lo, nakaila lagi ka sa kong ngan gwapa. O kailag ko ni mo Tunyo. E abi ni mo Tunyo, ako mo itag-iya ng basyaw diya nga mo ikausan. Unya, niluoy man ko nimo ba nga nagtanaw nga nagpasahan na bot yung bugata, mo gusto ti kang tabangan. Aw, ikaw di tagaya na ba sa diya gwapa? Nya imuha kong tabangan. O Tunyo, tabangan ti ka. Nya, usaam sa nimo pagtabang nako. Himuon ti kang kusgan, aron dili na ka maglisod og arsa ng mga bugat. Apan, mahatag ko na nimo sa usang kondisyon. Unsa man nga kondisyon gwapa? Kinahanglan, imo kong kisan sa aping. Aw, kister day sa aping. Sus, kadali ra ana. Bisan pag sa lips, okay ra kinako. Sige, kisin ako. Kaanan lang. Ya, arsa ko gwapa. Sige, Tunyo. Bye, Tunyo. Bye, Tunyo. Bye. Agda! Bahala rin budagan nga Tunyo basta ka nakakiss na kanako. What's up mga bay? Shoutout niko ni Joram Villar, Frangelin Kagay, Christine Claire og Johanna Faisalber. Shoutout ko ni Joriden Roperos og ni Jod Roperos. Ya, shout out ko ni Sheila Romero, Sigubia. Nya, salamat sa ni support sa among page nya. Sa mga wala pa naka-subscribe sa among YouTube channel, subscribe na mo. Subscribe mo. Buntod tabay. Para mawa ang kalaay, Buntod kabay.